The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The next few moments are devoted to silent prayer. Magandam kita sa itong kaugalingon. Kung ikaw sa magtutuo ni Ginoong Jesucristo, giawag ka, gidapit ka sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9, nga nagkanayon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga dili pa magtutuo ni Kristo, gidapit ka sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Dawata siya nga imong bugtong manluwas, aron ikaw maluwas o makasalmot usab ning atong pagbuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magaampo kita. Magampo ta. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining higayon na usab sa pagtuon sa imong balaang pulong. And we thank you, Lord, for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry, so we can focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path.
Nagapasalamat kami kanimo, O Diyos, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided God the Holy Spirit, who is the ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that ang matag usa ka magtotoo can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and so fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment in growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach the study of your word karong adlaw, nagaampo kami nga you will open our hearts to the truth, that we may fulfill the divine mandate of spiritual growth. For we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw na sa kaninyong tanan nga mga kaigsuonan. Ano sa kita sa atong panag-uban, pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw. O magapasalamat kita sa Dios sa iyang gihatag nga paglugway sa atong kinabuhi, ang tuning gayon nagipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita, ana kita sa kaaskil sa atong panglawas, o natay sanag nga pangisip, buhi kita, nagaginawa kita, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Karon, sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, maghisgot kita karon bahin sa the doctrine of the integrity of God. Ang pagkamasaligan sa Dios, mao kanay atong paghubad sa integrity of God. Unas tanan, ang Dios usara. There is only one God. Apan ang Dios gipadayag o nagapadayag nga tulo siya ka persona sa usa ka Dios. Mao kana ang doktrina sa tulo sa usa. This is the doctrine of 3 in 1. Ang bodi pasabot, tulo ka persona ang Dios, apan usara siya ka Dios. Okay? God always existed. There never was a time that God did not exist. God is uncreated. He is self-existing. Now, early in our life, you probably became aware that God exists. You must have come to a point in your life that you began to wonder about the source, about the cause, about the nature, or perhaps the purpose of things. And you reached to a point that you became curious and say to yourself, there could be a supreme being. Well, to imagine that there may be a God is much easier than to understand as to who and what He is. Gusto? Every person, matag sa katao, attains the stage of God consciousness, at least above minimum intelligence and age. That's according to what is described in Romans 1:19-20. Apan ang labing dakong tahas sa pag-ila sa Dios, nanginahanglan kinig labaw sa kinaiyanhong maukit-ukiton. It requires more than innate curiosity.
kini nang ginahanglag usa ka positibong kabubuton. It demands a positive volition. Usa ka mainitong tinguha sa tao nga mailhan niya ang Dios, and willingness o pagdisiplina sa kaugalingon aron siya musumitir sa pagkat-on sa kamatuoran. Kay sayod naman kita nga ang positibong kabubuton, positive volition, is a matter of choice sa matag tao. O kasagarang mga tao musurrender na mangdaan sa di pa kini sila makadangat sa ilang tinguha sa pagsabot. Well, una sa tanan, ang Diyos mismo may angkon nga siya usa ka persona. God is a person. Okay? Unsay iyang gisulti bahin niya. Ang Diyos nagaingon og ako mao si ako. I am that I am. So kana lang pag-ingon niya ana, usa siya ka persona. Correct? Ug sa iyang pagka-persona, mailhan na nimo siya sa iyang pagkatinuod kon mahimo na nimong tinuod siya sa imong kinabuhi. As a Christian, remember that the only way for you to make God real in your life is for you to make the Word of God real in your life. Kaya nga naman, tungod kay di man nimo mabuwag ang buhi nga pulong sa sinulat nga pulong. Di nimo mabuwag ang pulong sa Dios ug ang Dios mismo. That is why it is tragic to notice that so many Christians, mga Kristohano na, so many Christians fail in this particular aspect because most of them, in the first place, do have wrong priorities in life. That's the main culprit in this matter, in this particular aspect. And because of that, they consequently fail to deal with their children when they're supposed to train them the Christian values and principles in life at an early age. That's why most of these young people in their generation do not have a clue how to honor God, how to live the Christian way of life. Ngano? Again, because their parents fail to train them, to guide them in their Christian life. They are just the products of their parents being losers in life. Why? Again, because of the parents' negative volition towards Bible doctrine. Why gana? Why tinguha? Why gugma? Why kadasig? Why unsa? Why panahon? Mo nang moingon sila why panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see, being losers or winners in life is a matter of choice. Nobody's to blame except themselves ra. Gusto? Sila ra yung mga parents, mga ginikanan, ang mabasol sa pagkabadlungon sa ilang mga anak. Sila ra. Ning atong panahon karon at this point in time, ang mga kabataan, mga bag-ong tubo karon, because they have not been trained, guided, and disciplined properly by their parents, mga wayward na. Mga wayward na, mga bata, mga badlungon na. Lambad na sa mga ginikanan. Labad na ulo sa katilingban. Ang uban mga adis-adis na, mga druggies ba? They have become a menace to society, a liability to society rather than an asset sa katilingban. Unya ang grabe pa, kaya ang mga ginikanan, mga magtutuo ra ba unta? Itang mga ginikanan who are Christians, sa gagmay pa ning atong mga kabataan, ato na unta, and we are supposed to matuto sa atong mga kabataan, pinaagi sa pagtudlo kanila, dili lang sa mga Christian values, kundi bahin sa Dios. Nabitaw sa gisulti sa balaang kasulatan diha sa
Hebrehanon 4:12 nga nagaingon ug ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, etc. Ug diha na sa 2 Timoteo 3:16 ug 17 ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Pagmatuto. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Kining mga batang gagmay, kinahanglan na kana sila mamatuto, imatuto sa kahibalo kinsa ug unsa ang Dios. Eksplikahan, pasabto na unta kana sila og sugod nga na sugdan na sila ba pag pasabot nga ana ay Dios, ana ay labawng makagagahom. Kaya ang mga bag-ong tubo god karon, kasagaran ni nila, wa na gyud kana sila ma-oriented nga naay Dios. Kasagaran gani nila di na mutuo nga naay Dios. Mo na grabe. Mas importante pa nila ang ilang kaugalingon. Labi na ron panahon na sa social media. Wala na busy na kanunay sa ilang mga cellphone. Sige lang text. Mo na ang mga priority karon. Ang nakagrabe god ini karon. As a Christian, you should remember nga doon na kay nadawat ug kanang imong nadawat maong kaluwasan. I'm addressing this to our fellow believers. Ug mao kanay nakapahimo nimong Christian. Ug sayod ka nga salvation, kaluwasan gikan ug hinatag ni kinsa naghatag sa Dios. And therefore there is a God. If you are a Christian parent, hinumdumi kini. Orient your child to a creator. Orient him about God. Di man kinahanglan nga mudawat og kaluwasan ang bata kay he or she cannot understand it yet. Apan as part of divine establishment, kinahanglan nga makasabot na ang bata nga there is a supreme being na ilabawng makagagahom natong tanan. And that is why a believer, kinsa nakadawat naman siya kaluwasan, ang imog yung tumong karon mao nga himuon nimong tinuod sa imong kinabuhi ang naghatag nimong kaluwasan. Ila-ilaha siya. Tanawag unsay iyang giandam para nimo. And this personal sense of destiny nagadani ning daghan kayong mga butang alang sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. That is why when we enter into the study of the integrity of God, nga mao kini atong gisgutan, we're going to see kung unsa ka importante ang pag-angkon, ang pagsiguro nga nahimo ng tinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Di mahimo nga Kristohano nagugka ug moingon kag, oo, Kristohano naman ko. So, tinuod na gyud ang Dios sa akong kinabuhi. Na unsa man na istorya ra balang nao tinuod yun. Mao man ang problema karon. Kay ngano god na may mga Kristohano nga moingon og ayaw kog pangutan na ingon ana kay di mahitabo nga dili tinuod ang Dios sa akong kinabuhi. Now, always remember that if you are an unbeliever, dili magtotoo, kinahanglan nga makahibaw ka nga naagyoy panahon sa kinabuhi nimo nga moabot ka sa kanang gitawag og God consciousness. Kana bang point of your life, kana bang mo makauna-una ka nga doon nagyoy labang magkagagahom. But if you ignore it, paminaw, if you ignore it or disregard it, ug di nimo ka nadawaton, it's all up to you.
If you just think for a moment, grabiha sa Dios, no? I sometimes mo nahuna nga imagine sa wa paning tanan, wa pa ang kalibutan buhat ta sa Dios, nahibaw-an naman gyud niya sa kaniadtong wa pa ang tanan, nahibaw-an na niya as to who is going to believe in him, nahibaw-an na pud niya kinsa ang di mutuo niya. Kinsay mo dawat sa kaluwasan, kinsay mo sa likway, nahibaw-an na sa Dios. He perfectly knows all this sa wa pang tanan. Nahibaw-an na sa Dios, human kamo dawat niya. Nahibaw na siya unsay imong mga gikinahanglan ingon nga anak na niya. Ug kay nahibaw naman siya unsay imong mga gikinahanglan, siya na po'y magapahiluna og magaandam those things, those spiritual assets that you need for you to be able to live a life that is pleasing to Him. You see, tungod sa pagkagamhanan, pagkasayod sa Diyos sa tanan, nahibaw na siya sa mga sa pangitabo sa atong kinabuhi. Nahibaw na siya. Bisan gani ang mga butang nga wa mahitabo sa atong kinabuhi, nahibaw-an niya usab. Bisan ang mga insidente o mga occurrences nga mahitabo unta sa atong kinabuhi, apan wa mahitabo, kanang tanan, nahibaw-an na niya. In other words, ang Diyos nahibaw sa mga posibleng mahitabo, mga possibles, mga probables, kanang tanan nahibaw-an sa Diyos. Inguna na ang Diyos. Naghisgot, nagtuon magkakaroon bahin sa integrity of God, ang kaligdong, ang katarong, ang kahalangdon, ang pagkamasaligan sa Diyos. Now, kini pagka-Diyos sa Diyos, I am that I am. Wa siya pagkausap. Okay? Wa siya pagkalubad. Nabitaw na sa alawiton nga, great is thy faithfulness. There is no shadow of changing with thee. Di siya mausap. He just does not change. So, ang tanan nga iyang gipahiluna, nahiluna na. And yet, considering the very fact that kahibaw siya kung unsay desisyon nga imong himuon, di man siya mo tandog o mahilabot sa imong desisyon. Kaibaw gud siya tanan nga desisyon nga imong himuon sa tibok nimong kinabuhi, nahibaw-an niyang tanan. You see, unsa ka grabe ana? Nahibaw-an lagi tanan sa Dios ang imong mga desisyon. Maayo bang mga desisyon o dili? Nahibaw siya. Inguna na ka grabe ang Dios. Now, kanang pulong grabe, tuod, kaning pulong grabe, negatibo, mangguna. Huwag ta magpasabot, ana, nga negatibo. Ato lang ipatin na o gihulagway nimo, unsa kapag ka, way sama sa Diyos. Okay? How incomparable, how indescribable, how amazing and awesome God is. Niya pa, ang mga resulta sa mga desisyon nga atong paghimuon, iya nang gipahiluna, subay gihapon sa iyang plano para sa atong kinabuhi. You see? Ingon na lagi ang Diyos. Kita nimo na? Now, kung makaila ka na sa Diyos, unya, nakasabot ka na kinsa ang Diyos, makahibaw kag unsa ang pamaagi nga iyang gihatag kanatong tagsa-tagsa ka magtotoo. That is why early in life, you became aware that God exists. Puslan man nga midawat kag kaluwasan, pinagi siyang pagtuo kang Kristo, nahibaw na ka nga naay Diyos. Gusto? Yun sa manday nimo pagdawat og kaluwasan, ug di ka mo tuog Diyos. You know what I mean? Mura man rog dili mo tunong, di mo sibo. Therefore, as a believer, you knew that there was a God sometime or dihay higayon sa mong kinabuhi nga nakaundan ka nga naay Diyos. You see,
early in your life, sa gamay pa tingali ka, you have reached a point that you wondered about the source, about the cause, ang hinungdan, about the nature or the purpose of things. Your natural curiosity pointed you to a supreme being. Correct? Now remember this point. Whether you believe or not that there is a God, that doesn't in any way change God. Dili yun na maka-usab sa iyang pagka-Diyos. Dili. Never. Naagyo Diyos. Samta pag-ayo ka na. Mao ni nagkagrabe ron. Kay naa may mga tao nga di mo tuog Bible, na ay di mo tuog Diyos, na ay mga tao ron nga laing Diyos ang ilang gituuhan. But all that, it does not change God as the Creator, the author, and finisher of our faith. But imagining that God exists is much easier than understanding Him. Diba? Now, this is the problem. Now, especially sa mga magtotoo, kaya ang bagang duot sa mga Kristuhanon karon, inaybay noon nga, they give time to study about God so that they will know who and what God is. Moingon man noon ni sila, may pag-imagine lang nato nga na ay Diyos. Na ang problema ini ron kay kung mudangat na ang nagkalain-lain mga panghitabo, mga suliran sa kinabuhi sa mga magtotoo, wa sila kadangpan sa pagtugyan sa ilang mga problema. Kaya wa man diha ang Diyos nga angay nila untang mailhan. Na mao na. Busa, ang mahitabo mao, nga instead of relying on the spiritual provisions that God has already made ready for us, unsay atong dangpan. Mudangop tas mga tawhanon natong mga pamaagi. Ug mo apply na po dinhi ang prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Na mo na. You see? Always yun na. Bagang doon sa atong mga kaigsunang Kristuhanon, mga fellow believers, ingon niya na karon, tungod kay ang Dios imaginon ra, dili siya tinuod. Paminaw. The only way for you to make God real in your life is to make Bible doctrine real in your life. To make God's Word real, tinuod, matuod, buhi in your very life. Maura gyud. Wa na gyud lain pang paagi. Sabta gyud na pagayo. But imagining only that God exists, that won't cut it. Wa mahimo niya na. Imagining ramang guna. Wa kay abutan ana. Sorry to tell you that. So, paminaw, everyone reaches at a point in his life God consciousness. At least, everyone above minimum intelligence and age. Matud ka na sa Roma 1:19-20. Kung normal ka lang nga pagkatao, you will be conscious and aware that there is a God. Okay? Ang matang usa ka tawo, according to Romans 1:19-20, gihatagan yun niya ng gamay nga consciousness diya sa soul niya nga he would know that there is a God. Apan tingali, you will say, kana diyang mga atheists, di man na sila mutuog Diyos. Mismo na silang muingog, di ko mutuog na ay Diyos. Means, na ay Diyos. Di lang sila mutuog. Did you get the point? Wa may Diyos. O di man ka kaingon ana. Kay, wa pa'y Diyos, dili na isyo. Dili naman gani ka musulti nga way Diyos. But because insulti man ka way Diyos, di ko mutuog Diyos, na naagyo Diyos. Correct? Di lang ka mutuo nga naa siya. Di lang pud ka mutuo niya. Nasabot ka? Nasamta pag-ayo ka na. So, ang imong dili pagtuo nga na ay Diyos,
dili makaapektar sa Dios, dili makausab sa Dios sa iyang pagka-Dios. Okay? Your argument nga dili ka mo tuog Dios, that does not in any way change the person and person of God, does not affect God. Never. Listen, God is God. Why bisag kinsang tao, bisag kinsang gahom sa tibuok universo ang makapausab sa persona sa Dios. Sabot? Again, God is God. Regardless of who you are, what decision you make, and how you regard Him as God. But get this, the Herculean task, ang ipasabot ang pagkagrabe o pagkabugat nga buhat of understanding God requires more than any curiosity. Hindi mada. You see, we have to make the decision whether we want to learn about God or not. Dili mahimog saliat-saliatan lang og tuon bahin ini bahin sa Dios. Mao bitaw karon nakasabot na tanining atong paghisgot bahin ini. We will realize that naay duha ka tuyo why we have to study the Bible. There are two reasons why a believer needs to study the Bible. First reason, unang hinungdan, nganong kinahanglan nga patun-on ang magtutuo sa pulong sa Dios, mao nga aron siya masangkapan, equipped. Ang ikaduhang hinungdan, aron siya makaila sa nagsangkap niya. That's just the purpose ning atong ginabuhat din. Unsa man di ang tuyo ning kinabuhi karon? Di ba nga kita magkakinabuhi sa kinabuhi nga subay sa mga lagda nga gipahimutang sa Dios, utilizing all what God has provided us? Apan ang atong pagsubay sa mga lagda sa Dios, mag-agad kung para nato tinuod ba ang Dios o dili. Kay mahimo man natong kawat-kawato ng atong Kristohanong kinabuhi. Kay moingon man tag, wa bitaw ko kakita nga naay Dios. Kristohano ng ang gasultihan Kristohanon. O tingali, moingon na siya, wa tingali diha, basig nakatulog. Na bitaw ilang uluhan og natutulog ba ang Dios? Nakatuog tingali ka Dios. Di man na mahimo. The more Bible doctrine you acquire, the more nga ang Dios becomes real. And the more God becomes real, the more nga mas maepektibo ang mga gisangkap niya sa imong kinabuhi. That's it. Kining mga doktrina nga atong gitun-an, di lang yun gihapon kini kapahimuslan nimo until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in your life. Mo bitaw tong atong gitun-an nga kinahanglan gyud nga dunay spiritual nga phenomena nga mapupo nimo sa imong paminawon o imong madungog, because that is the only way for you to experience the reality of Bible doctrine nga mao nay nagalihok og nagadumala sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Di madahan you will just say aber atong paminawan, aber atong suwayan. Although many of us diha magsugod og ingon ana, di ba? Pero ang imuha god mao bitaw ning gisaan man pud ni sa Dios nga kung imo siyang pangitaon, imo siyang makaplagan. Jeremias 29:13, right? You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Na mao kana ang kining heart diha is cardia. Now, mao kana og ayaw kini saypa sa pagsabot. Kung imo gyud siyang pangitaon sa tinuray, imo gyud siyang makaplagan. Di man mamakakang Dios. Unsa iyang isulti, tinuod man yung tumanon kana niya. Dili na siya Dios kung dili niya tumanon. Always remember this. God keeps His word. And listen,
That is why learning and understanding who and what God is, this demands unsa positive volition, an active desire to learn about God, the willingness and self-discipline to submit to learning the truth. Until we're able to discipline ourselves, until we are convinced, ingon nga mga Kristiyanon, do na kay gikinahanglan. Ug ang gikinahanglan mo, mao ang mga spiritual provisions aron ka magmalampuson ug magmaninaugon sa imong espirituanong pagkinabuhi ingon nga magtotoo. Apart from that, di gyud mahimong tinuod ang Dios sa imong kinabuhi. Dili. Ug mo'y hinungdan nga the only way for you to know and understand who and what God is for you to have that volition, kabubuton, nga buot gyud kang makakat-on bahin niya. Gusto kang makaila kaniya. So, makita ta dinhi kung unsa ka danon gyud sa atong kabubuton, di ba? If you are a believer, unya sa ganagana rang imong pagtuon o pagkaton sa pulong sa Dios, then kabubuton gihapon ang giagadihan nimo. That's why kining pagtuon og Bible requires self-discipline. Dili lagi sa ganagana ra. Mo na giingon og intermittent, meaning coming and going at intervals or not continuous or occasional. I repeat, studying God's Word requires self-discipline. Not only sa gana lang, but it should be consistent, persistent, and our attitude towards it should not only cold or lukewarm, but what? Boiling hot. Kanang naga-urot-urot. Mura man gud og namutang ang Bible study o last recourse na lang, meaning ug way lain ang buhaton, sige mo, Bible study ko. Mura gud og pakapin na lang ang Bible study. And yet, you are a Christian. Kristohanon kunuhay ka. You know you are going to heaven one of these days. You know nga mo tubang ka ni Ginoong Jesucristo. Unsa may imong himuon didto? Mayngon ba lang ka, ay Dios, ni anak ko, nahibaw ba tag unsay metamo nato didto? O, because of that, ato nang himuon ang pagpangandam, preparation karong higayuna. Nini karon nga nagtuon ta niini. Do you know why? Because right at this moment, nining panahon nga nagakinabuhi ta sa Christian way of life, gihatag kining higayon nga makaandam ta sa atong kaugalingon. Paminaw, positive volition is a matter of individual choice. And most people turn aside long before reaching the goal of understanding. Mo na ang resulta. Inay ba noon, nahibaw silang naay labang makagagahom, hatagan silang chance nga makasabot. Nadili na. That's why mailhan ta nga usa sa mga isyu sa tao mawangon sa kabubuton, volition. Yes, volition is the issue. Volition is the issue in the angelic conflict. And you know what? Ang issue sa volition mao nay mo determinar sa sangputanan sa matag usa ka tawo born on this earth. Imong kabubuton. Dili makabuot ang Dios nimo. O tingali mo yun ka, kay bao naman di ay ang Dios nga dili ko mudawat niya, di ko mutuo niya. Ganong ipagkatao pa man ko sa kalibutan. Magbuot ba di ay ang Dios sa imong ginikanan? O ngayon, ayaw ninyo himuan ng tawhana kay di na mudawat nako. No, dili na ingon ana. God does not do and say that. Dili mo hilabot ang Dios ana. That is the reason why nga importante pagayo nga masabtan ta kinsa ang Dios, who and what God is. Unsa ang iyang mga pamaagi,
unsay iyang sistema, unsay iyang kalaki. Now, usa sa angay nga atong ipahimutang karon sa pagtuon sa nining pagtulunan nga integrity of God, mao nga God is a person. Okay? Yes, God is a person, but only that we cannot see Him because God is invisible. Now, kita, kung mamatay ta, ma-invisible naman po ta. Basta? And yet, the Bible is saying that at the moment we die, we become unsa? We become absent in the body but face to face with the Lord. Na mo ni grabe bitaw. Ug makita kag minatay, a dead person gihaya. What you see is his body. And yet the scripture says if that dead person is a believer in Christ, he is already face to face with the Lord. Dili ang lawas, kanang patayng lawas nga imong makita nga gisod lungod, wa na siya diha. Duan na siya naong sa Dios. Mao bitaw ng kung maghisgot gani tag minatay, mao bitaw ng usahay kanang naay daghan kaing nindot nga mga istorya o pag saysay kinabuhi sa namatay, kana manggawas ini kamatay na tao, di ba? Labong buhi patungtunghana, wag yun manggawas ng mga nindot nga istorya bahin sa kinabuhi ang tungtunghana. So, ug naamoy mga nindot nga istorya bahin sa kinabuhi sa katao, hala isulti na ng daan, labong buhi pa na siya. Ayaw na huwatang mamatay na siya. Isulti na ng daan, kaya ro madungog. Oy, si Kuan, maing tao ro ba jud ni? Kung isulti ni mo na sa namatay, wala diya siya. O wag totoo to siya, tuan naong sa naong na siya sa Dios. Kanang patayng lawas nga imong makita, di na kana siya, bagaw na lang na diha. Kaya ang tinuod nga siya, tuan na sa iyang right place with God. Kasabot ka? So lawas na ng imong makita apan siya, tuan na face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Okay? Na, muingon ka tingali, na pamanlagi siya. O lawas na. That means that when you die and go face to face with the Lord, makita na nimo siya nga naman. You're going to be face to face with the Lord in the Spirit, and the Lord is in Spirit. Mabitaw nga ang pulong sa Diyos nagasulti, nga while niya patadinhi, niya pataning atong lawas nga madunot, God, remember, God is Spirit. So kita dinhi nga niya patas lawas should worship God not in body, but in spirit. And in what? Doctrine. Tanawa na. Why do you think? Because God is real. Tinuod. Matuod ang Diyos. God, as we have said, is a person. Di lang nato siya makita, but He is very, very real. Ang tanan natong una-unaon, bisan wa pa nato isulti, makita dayag pag-ayo ka na sa Dios. Kasabot ka? Wa tay kay kapuhan. Because ingon ana ang iyang pagka-Dios. That is who and what God actually is. Kasabot ka? So therefore, get this. When God becomes real in your life, then mauna ni ang sinugdanan sa imong pagtanaw kung unsa gyud ay kagrabe ang imong pagkinabuhi as a believer in Jesus Christ as a Christian. That is the very reason positive volition is a matter of individual choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imo rang tawhanong una-una ang imong gamiton ngadto sa Dios, wa nagyug kay chance, wa gyud kay abutan ana. I repeat, di gyud ka
tungkad sa pagsabot bahin sa Dios kung ang imo rang tawhanon nga pangisip og pangwinta. Mao nga ang resulta, daghang hulagway sa Dios manggawas. There's no such thing. Ang tinuod, matuod rang hulagway sa Dios anaa sa doktrina nga nagalihok na diyan sa imong panghuna-una. Once Bible doctrine, the principles of the truth are circulating in the stream of your consciousness, garantisado nga makita na nimo ang Dios. Did you know that? Basig na uban ninyo maingon, uy, kuyawa ko na, mura man kong mahadlok ana. Nang anong mahadlok man kang makakita sa Dios? Nga kitang tanan, adto man musangpot sa atong pagkakita niya. Ano mahadlok ka man? All kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead-end us in falsehood and evil. Romans 1:21-23. Now, how do we find our way out of ignorance? Unsa may atong himuon? Kay kung tawhanon ra, wa gyud tay mao kini ang inungdan ngano kang ubang mga tao kinahanglan nga naay visual aid aron kunuhay makahinumdum sila sa Dios. Kinahanglan visual aid aron makahinumdum sa Dios. Ngano man? Tawhanon ra man na nga pamaagi aron ang Dios mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglan naay makita. And yet, wa gyud na sila makakita nga ang Dios misulti gyud siya mismo sa pagingonog, I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? Truth. Basa diya ang basahon ni Juan kapitulo 4 versikulo 24. Dinhi lang una kita kutob ato ipadayon kini sa sunod gayon. Gidapit kagihapon sa pagsunod subay nining atong pagtuon dinhi atong ipadayon kini sa sunod higayon ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nagapasalamat kita sa Dios ni ining atong pagtuon sa iyang pulong. Magamputa. The scripture declares God in this manner loved the world that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit there sa imong nimutangan nining adlaw, with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that He died on the cross for your sins. That is the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magamputa.
Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo for the privilege of studying your word so briefly, nining adlaw. We now ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.